Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw, ninigtunguran na nasab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabe. Kumusta ka ninyo? O kami magapanghinaot na nakamo sa kabasko kalagsik sa inyong mga panglawas nga kana unta niya na nga naakita kay aron mahimo natong magamit sa pagtimbang-timbang nini makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo pa din sa nga among gitudlo kaninyo sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o sa mga basahon nga referensya nga kon kini gigamit sa pagtudlo ni Master kanamo ikan sa Biblia o referensya gigamit ang referensya dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura among mga mainitong pagpangamusta sa tanan nga nagakalay makaigsuon no nga nagapamati karon sa tanan nga mga nagkalalain nga mga presidente nining mga sibihan nga among gisibihan kaniyo. Kumusta? Og dili nato pagkalimtan ang atong mga pagtabang sa atong PBC Impalas Reconstruction o ang pag-attender sa sulod sa usa ka tuig nga adunay tulo ka hugna nga panagkatigom nato ang Disyembre 29, ang Marso 10 ug ang Agosto 19. Og nining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta? Mayong pagpatalingog usab kanatong tanan sa gihapon. Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, may usa nga inyong makauban ining higayuna. Ingon hindi kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog dinhi nining sibihan sa DYRR 103.9 FM. Radyo natin din is Pinamungahan, Cebu. Alas 12 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kaudtohon matag adlawng Domingo. Kumusta sa mga Telebrico family, mga kaparentihan ni Brother Rini Telebrico kauban nga ministro nga nagahatag og kinabuhi nining ato ang programa. Og mabati usab dinhi nining sibihan sa Arimin DXPR Pagadian City ang atong programa launa ngadto sa 1:30 ang takna sa kahaponon matag adlaw nga Domingo. Kumusta sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Donald Ainley? Kumusta usab sa mga Albarico family nila ni Brother Jana o ni Sister Bibi Jana ang iyang asawa o sa mga Jalil family usab nga atong gipangumusta dinhi nining ilang pagpatalinghog usab sa pagpahigayon. Brother Marcel Jana no ang atong igsoon usab nga nagapatalingog. Og atong gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-393-8768. Og ingon man kang Marcial de Leon Bradone no? Atong igsoon usab nga nagasunod usab sa atong programa. Sa tanan nga nagapaminaw kamo na niya na nga mong gipanimbayag. Garon sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungora Bradone ang atong pagatun-an ang mahitungod sa ngano nga aduna tay pagsulob og singsing. Sa pagtudlo ni Master kanato, gikutlo sa Lucas Kapitulo 15 versikulo 11 hangtod sa 23 ingon nga kabag-uhan Bradone tungod kay naghisgot ang Biblia nga adunay gipakita nga anak nga nag-usik-usik sa kabtangan sa iyang amahan o sadyang nibalik siya sa amahan na bag-o siya o gibutangag singsing mo na ang pag-interpretar lugar sa atong magtutudlo diri sa ikatulong hugna nga panahon sa ikatulong pagpangalagad diya sa Espiritu Santo na. Pero kini nga doktrina nato o pagpamatuod magbuot si Mitchell Bendilio kay iyang word for word ang nakasulat sa Lucas Kapitulo 15 versikulo 11 ngadto sa 24. Mayo tingali Bradone nga dili nato ipabati ang mga pasikaranan Bradone aron mabati nila ang atong mga pagtubag.
Okay, Reb, pero sa dili pa nato ipabati ang tingog ni Mitchell Bendilio, ang pastor sa Sabadista. Ako sa nga basahon kining usa ka panultihon o usa ka proverb saying nga nagakanayon, stupid is the man who takes the right of another to prove something he has no right but does not fit the intention of the concerned party. Sa atong pinulungan, hungog ang tao nga manguha og katungod sa iyang isig ka tao aron siya mismo ang mopamatuod pero dili sibo sa gipasabot sa maong tagtungod. Ang atong nakita, mga mahalamong tigpaminaw, sa atong ipabati ning tingog ni Mitchell Bendilio nga nanukad dinhi sa Dipolog sa istasyonan sa DXKD, no? RPN, tungod kay ang sa una, ang DXDR Dipolog nga mo'y among gisibihan, mo po yung gisibihan nilayas man. Pero alas 7 lang gyapon ngadto sa alas 8 sa adlong Domingo. Kay ang amua diri sa Dipolog sa DXDR alas 12 man ngadto sa alauna sa hapon. Okay, Reb, atong ipabati ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista. Ingunin ang atong matagat. Mayong gabi, Pastor. Naminaw ko sa programa sa PBCM ganiha o giayon ako og paminaw ang mga teksto nga gibasa nila bahin silang pagpabayad sa sing-sing o divine book o grocery. Natapos na lang ang ilang programa, wala gyud nila nabasa sa Bible nga ang sing-sing o divine book o grocery pabayran. Migamit sila og mga verse sa Bible, dili haom sa ilang gibuhat, Pastor. Salamat. Ikaw bright ka kaayong listener. Mantigo ka maniid. Tinuod, oy. Asa man mabasa? Mabasa ba di ay? Nigamit og ganiha, matupay sayop si Bendilio. Sayop ko na si Bendilio. Kay ang Lucas 15 amo nang gigamit aron ilhanas kabag-ohan. Gamit man mo bersikulo nga unya lahi ang inyong implementasyon. Atong basahon sa Luke chapter 15 verse 21. Sugod tas 21 na lang, diretso hangtod sa unahan. Ug ang anak mingon kay ug ang anak mingon kaniya, amahan na kasala ako batok sa langit ug sa imong atubangan. Ug dili na ako takos pagkatawgon pa nga imong anak. Himuha na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Apan ang amahan mingon sa iyang mga ulipon, dadaan ninyo dinhi sa madali ang labing maayong kupo o gisulob kini kaniya. Okay, horong ta. Before gisulob ang sing-sing, unsay unang gihatag? Kupo. Kopo. Pangutana. Gikupuan mo. Kamong nakadawat og sing-sing, gikupuan mo. Okay, sunod. Og butang sing-sing ang iyang kamot, og sa Okay, honong sa og butangig sing-sing ang iyang kamot. iyang kamot. Wag go nang yung pabayra sa taga bayri sa ning sing-sing kay butangan ka nako. Walay pog sanay. Ug wa kay kwarta ayaw sa mabasa diha. Okay, pabayro nimo nga wa naman ganito kakaon na ganito og pagkaog baboy sila log. Nako sama po noon. Padayon. Og sa patusi ang iyang mga tiil. Oh, gisapatosan mo. Ay, kulang man ang inyo. Basig ka ng sapatos mo na rosaryo. Boots. Ha? Basig ang kupo mo ng divine book. Nangaunsa man. Sige mo, saway-saway ikapulo og halad, mabasa sa Biblia. Pero kanang inyong pamaagi, mabasa? Mabasa ba sa Biblia na ibaligya ang sing-sing? Dili. Padayon. Og dada dinhi ang nating baka nga gipatambok og ihawa kini. Og mangaon kita og managsadya. Mao nay akong pangutana. Kamong nakadawat og sing-sing, giihawan mo baka ni Tomas Eugenio Senior. Og nibayad mo. May pay inyong, may untag, mingon na lang si ng inyong mga pangulo diha nga. Okay, temo man ni atong bersikulo. Wa man tay maihong baka kaani kay daghan mo kayo kanang inyong bayad ato na lang ning ipalit og kinilo. Atong nabati, mga mahalamong tigpaminaw, makaigsonan ang iyang kinabuang. Kaya ang pag-explain ni Master about sa sing-sing, no? Isip na kabaguhan. Mabasa ba daw sa Biblia na pero yung gipangitaan nga gikupuan ba kunume, kay butangan magkupo daw. Unya, giihawan ba kunog baka, kay giihawan man to, isip na bag-o. Unya, gisa patahusan ba kuno ang among mga tiil,
Mo nang bot yang ipasabot ang gi-explain ni Master, ang singsing ingon ka na nga ilhanan sa kabaguhan. Nabasa? Nabasa. Pero magisgot og asa daw mabasa nga bayad, amo naman ang katungod. Kay ang mga ministro sa PIBSIM ang away magudaan ni, iyaming pakasaypon og naami sulti, dili kuno tinod among sulti, maong niingon mi nga ang mga ministro sa PIBSIM nagwali, walay sohol, di paras nila nga moray buhat paningil sa ikapulo, bisag ang ikapulo wa na, kay para man isweldo sa mga ministro. Por iso nga kung doon ay mga butang nga gikuha diri sa mahimong membro, kanang singsing, pag mukuha ka, ang halad nimo o bayad niya na, mao na po na'y gamiton pagpabuhat sa singsing, alang ni atong mahimong membro. Pero kung mukuha ka sa mga butang, dibayan mo, rosary, wala na kay obligasyon pa nga kuhaon nga mga butang kung nakuha na nimo na. Pero kung wala pa po kay kwarta, dili sa ka pugson ana. Pero kana ilhanan nang na kay bisan sa panahon sa kang Easter, mga mahal mong tigpaminaw, ang singsing ingon kana nga patik. Ato sang kuhaon og usa sa mga ilhanan, Brad Ronnie, nga ang singsing sa pagsulob nga mahimutang membro sa PBCM, ingon ka na nga kabaguhan o patik ilhanan nga kita. Dili mag-inilhanay sa ngalan, pero mag-inilhanay tungod sa maong insignia, sa maong singsing na to, nga nagsimbolo og natas kabaguhan og nag-inilhanay ta dili sa ngalan tungod sa pagkadaghan lugar. Mo nang ilhanan nga kauban ta tungod kay singsing ingon nga patik. Mabasa ba sa Biblia sa panahon kang Easter, Brad Ronnie, ngang singsing ingon nga patik? Mabasa rin, o basahon ako din sa Esther, Kapitulo 3, versikulo 12. Ingon ini ang atong mabasa. Unya ang mga magsusulat sa hari, gipatawag sa nahaunang bulan, sa ikapulo og tulo ka adlaw ni ana. Og didto gisulat sumala sa tanan nga gisugo ni Aman, sa mga tinugyanan sa hari o sa mga gobernador nga dinha sa tagsatag sa kalalawigan o sa mga prinsipi sa tagsatag sa kakatawhan sa tagsatag sa kalalawigan sumala sa nahisulat didto o sa tagsatag sa kakatawhan sumala sa ilang pinulungan. Sa ngalan sa hari nga si Asuero kini gisulat o gipatikan sa singsing sa hari. Busa ang singsing, mga malamong tigpaminaw, kung doon ay sulat sa hari, ang maong sulat, patikan sa singsing. Mo to'y ilhanan. Nga ang pagbutang og patik nga singsing, diha sa maong sinulat, pag ila ka na, nga kadtong sulata, makita gani ang singsing nga patik o patik nga mao ang singsing, ilhanan ka na nga dili mausab kadtong sulata. Hay ng prueba, Brad Ronnie. Okay, din lang gyapon, Reverend, basahon ako sa Esther, Kapitulo 8, versikulo 8, kamajis, ingon ini. Magsulat usab kamo sa mga Hudiyo ingon sa makapahimuot kini kaninyo sa ngalan sa hari o patikan kini sa singsing sa hari, kayang sinulat nga nahisulat sa ngalan sa hari o pinatikan sa singsing sa hari, walay tao nga makausab. Sa bersikulo 10, og siya misulat sa ngalan ni Hari Asuero o gipatikan kini sa singsing sa hari og nagpadala og mga sulat pinagi sa mga Koreo nga nanagkabayo sa mga matulin nga mga kabayo nga gigamit sa pag-alagad sa hari kaliwat sa iglulumba. Busa ang purpose sa pagpadig sa singsing sa mga membro sa PIBSIM diha sa pagtudlo ni Master. Ang singsing gihimo ingon nga patik. Nabasa ba sa Biblia? Oo. Ang singsing patik. Kadto ganing sulat sa hari, patikan gani ito sa singsing nagpasabot nga walay makausab na sa iyang mga sinulat. Busa ang singsing naas kaligunan, ingon nga ilhanan diha sa panahon kang Easter. Pero sa bua gisulob ingon nga ilhanan nga membro. Kay ang singsing gigamit ingon nga kabaguhan o patik sa among pagkatao o pagkamembro. Hayon pa, Brad Ronnie, nga kakuhaan nato. Bisan pa si Sorobabil, Brad Ronnie, gihimo sa Dios ingon nga usa ka singsing nga patik. Ang purpose nato nga gikuha kini nga ang singsing day ingon nga patik. Hain ang priba, Brad Ronnie. Okay, Ray, basahon ako din sa nakasulat sa Biblia sa Hagio, Kapitulo 2, versikulo 23, ingon ini ang atong mabasa. Niadtong adlaw nagaingon si Jehova sa mga panon, kuhaon ko ikaw, o Sorobabil, sulugoon ko, anak nga lalaki ni Seltiel. Nagaingon si Jehova, og himuon ko ikaw nga ingon sa usa ka singsing nga patik,
kay gipili ko ikaw nagaingon si Uba sa mga panon. O di nakita nato nga ang usa ka singsing gipakita ingon nga patik si Zorobabel nga anak nga lalaki ni Shealtiel ingon nga usa ka singsing nga patik. Muna nga ang singsing di ay patik. Kumo naa ka namo naningil din siya. Onya sa mabasa ko no sa Lucas kapitulo 15 yang shortcut gikas 21 hangtod sa 24 gibutangan man kuno og kupo usa na gikupuan ba kuno me ay gibutang ag singsing dayon gisapatusan ba kuno me unya dayon ihawan man kunog baka giihawan ba kuno me di man mi ihawan kay katong tao nga giihawan diha ang iya man tong anak nga nag-usik-usik sa kabtangan. Pero ang pagbutang sa maong tag-iya sa maong anak kadtong amahan, gibutangan niya singsing kay ang iyang bata nagpatuyang man isip nga nabag-o na ging gani nga namatay na apan karon siya nabuhi pa pag-usab. Kay ang kahulugan nga kung magpatuyang ka dili lamang nga lalaki ang pagpatuyang bisag babae ka kung magpatuyang ka tawgon ka sa Biblia patay na bisag buhi ka pa unsay puri ba Brother Rene? Ani ari basahon ako ang prueba sa nakasulat sa Biblia dinhi sa nakasulat sa nahunang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 6 ingon ini apan ang babaeng balo nga mapatuyangon sa kaugalingon patay na bisan samtang buhi pa. Oh, nakita nato, malalaki ka, nagpatuyang ka sa maadtong anak sa amahan nga nangayog bahin sa kabtangan gihurot niya pag-usik-usik niya admitar siya nga nakasala siya sa langit og sa yuta dili na siya takos nga tawgon pang anak pero naloy ang amahan nagsadya sila gibutangag kupo gipasapatusan gibutangag singsing ang kamot ilhanan nga siya daw sa una nawala na pero nakaplaga na nakita patay na apan karon nabuhi na siya. Nga naman, kay ang pagkapatay niya, kung nagpatuyang ka sama sa babaeng balo, patay ka na. Pero kung kanusa ka mag-usab o magbago, dawatod ka sa Diyos, ingon na nga nabanhaw ka. Unsay puriba, Brother Rene? Ang prueba basahon ako rin dinhi sa Hebreanon kapitulo 11 bersikulo 19 ingon ini iyang giisip nga ang Dios arang makabanhaw sa mga tao gikan sa mga patay nga tungod niana sa sinambingay nga pagkasulti iyang gidawat siya pagbalik nga daw sa nabanhaw. O di, gidawat siya pagbalik nga daw sa nabanhaw, gikan siya sa mga patay, kay ngano, nagbag-o lugar siya. Karon naningil siya nga, asa ko no mabasa, nga naabaday ko no'y kauban nga rosaryuhan, o divine book. Wala bitaw didto. Ang mga butang mana nga kaligunan diri sa mahimo kang membro sa PBC, kuha ka ng mga butanga, pero pag makakuha ka na, wala na pa kay obligasyon mga mahal mong tigpaminaw sa mga butang nga ingon yana dili para sa ikapulo nga sige kag balik-balik bisag sa atong natun-an wala na pero tungod niya na kay matod pa niya asa mabasa nga naisingsing mamaligyag singsing puro mag kami na maligya singsing may gipahalaran o baligya makay tawag kamo ba po mo'y pamaligya pero makatarunganon bang mangita pod mi niya na nga asa mabasa nga namaligya mog libro di mi ana kay wala nas doktrina nga kana moy atong awayan aron ilhanan nga dili na tinod kay nagbaligyag singsing o nagbaligyag libro sa ilaha Brother ni may pagbaligya ba silang libro unya unsa ang usa sa ngalan sa maong mga libro Brother ni Aduna Reverend kining SDA or Seventh-day Adventist Church dunay pagpamaligya busa kini si Bendilio moning nikuraw sa atong doktrina nga dili na doktrinal ang pamaagi moning naigo sa panultihon nga naghinungog kaya ang ritual sa sulod sa pagtulunan sa BBC nga doktrina mo na may gibot-buotan hinuog pahayag na sa walay pangwinta sa ilang dapit nga og maningil sa dinhi kanato nga ang singsing nga mga butang sa pagtulunan nga NSPBC gibayaran. Mabasa ba kuno sa Biblia nga naisingsing ibaligya? Na mao ni atong balos pod nila nga sila pod dunay pagpamaligya og mga libro. Pudi pod mabasa sa Biblia nga ang mga sabadista na maligya og libro. Na usa nila ka libro kining gitawag Reverend og dili alam man yung mga libro Alpha and Omega kay bawo man ta nga di man na libro Brother ni pero gititle no sa maong libro nila nga sinulat ni Ellen Goldwhite. Kung sa Biblia nato ibase di man ni libro ning Alpha and Omega pero gibatag libro. Unya ang kantidad ini kay kining libro ha do naman ni volume gikan sa volume 1 ngadto sa volume 8
ang kantidad ani Reverend kay mukabat mas 10,000 or napulo kalibo. Na ugwa ba ni pasobra sa mga nag-ahinti ni Brother Ronnie pag ginansya ba? Okay, doon na may mga membro po sa Sabadista nga namaligya ning mga libro ha. Busa gani naatapoy mga libro niya na Brother Ronnie. Oh, doon ay atoa nakapalit man ta. Unsa pa sa mga libro Brother Ronnie? Kinang ilang libro nga The Story of Redemption Reverend nga si Ellen Goldwhite niini mo nagsulat, ang kantidad ani 750 o 750. Gikan sa nag-deliver lugar nato Brother Ronnie, no? Oo. Basin og parehas bas dunay mga picture ba? Oh, so mo ni ang kantidad nga ato lugar nga napalit diha sa ila ha. Gawas pa niya na doon na pag ilang Biblia nga gitatakan og Seventh Day Adventist Holy Bible. Unya gipatawanan kini dunay mga doktrina sa ulahing mga panid nining maong Biblia niya ang kantidad ani. 400 ako no na pero kita lugar mo palit kay Soki man pero sa lain Brother Ronnie. Kabat ni 900 Reverend kining maong kantidad sa maong Biblia. Holy Bible Seventh Day Adventist nga mga libro or Biblia na puday sa ilahan ng pagpamaligya puday Reverend nakusog kayong manaway kining pastor sa Sabadista si Mitchell Bindilio nga ang singsing atong gipalit ingon nga atong gipalit kini kay ato man ang gihilaran para nga makakuha ta aron nga aduna na identity sa atong pagka-membro sa PBCM. Unya kanang gihalad nato mo nang punay ipabuhat sa mamuhatay Brother Ronnie aron kung dunay mamimbro mao na pud sila isuluban adtong mga gipabuhat dili kay katong kantidad nga gibayad ato para himuon nga ibayad sa mga preacher o mga ministro nga nagawali. Karon naningil siya ni adto nga naba kunoy kupo. Agoy iya naman nga gitestingan ta. Bueno, sa ubang hubad sa Biblia Brother Ronnie katong iyang gibasa unsa na to? Kupo ba gyapon sa ubang hubad sa Biblia kung basahon nato Brother Ronnie? Ang kanang kupo nga gibasa ta sa King James Cebuano, kung basahon sa Biblia ang gitawag ang pulong sa Dios, ang Lucas 15, ano lang ta mabasa sa 21 ngadto sa 24, bisti na ang gipasabot ana. Niya basahon ako rin sa Biblia ang pulong sa Dios. Lucas 15:21 ngadto sa 24. O niya mingon ang iyang anak ngadto kaniya, Tay, nakasala ako sa Dios og kanimo. Dili na ako angay tawgon nga imong anak. Isipa na lang ako nga usa sa imong mga sulugon. Gitawag samahan ang iyang mga sulugon og mingon, Dali, dad-an ninyo dinhi ang pinakamaanindot nga bisti og ipasulob kaniya. Atong kupo day Reverend sa King James, dinhi gipahayag nga pinakamaanindot nga bisti og ipasulob kaniya. Sulobi usab ninyo siya og singsing og sapatos. Unya kuha ninyo ang nating baka nga gipatambok og ihawa, magkumbira kita tungod kay abi nako og patay na kining akong anak apan dako diayng buhi. Nawala siya apan karon ani ana busa nagsugod sila sa ilang paglipay-lipay. Busa nakita nato nga mo ni gusto niya nga giihawan ba kuno mig baka. Kay nabag-o man kuno. Di mo na mo gitudlo ni Master Ricardo mo. Iyang gipasabot nga ang singsing ingon nga kabaguhan din namo mabasa bas Biblia naa pero nangita man siya butangan kuno kag singsing sa di pa kay kupuan man kuno ka unya butangan kag singsing sa patusan gisapatusan ba kuno mi sa Biblia mga mahal namong tigpamina ang kupo ingon nga maanindot pinaka maanindot nga biste pero sa Biblia unsa ba ang pinaka maanindot nga biste Brother Ronnie? Ang Biblia mo ay mutubag dili ang baaba ni Bindilyo. Okay, niya basahon nato sa Biblia ang gipasabot sa pinakaanindot maanindot nga kupo. Dinhi sa Hub kapitulo o kining gipasabot nga kupo o biste. Gihubad man ning kupo nga biste. Tanaw nato sa Biblia unsa gipasabot niini sa Hub 29 nga kapitulo versikulo 14 ingon ini. Gisulob ko ang pagkamatarong og kana nahimo nga akong biste. Bisag di lang pagbasa kini ang biste Reverend. Ingon ni kung naa sa tao ingon nga gisulob. Ingon kini siya og pagkamatarong di ay. Busa ang maanindot nga biste nga pinaka maanindot nga biste ang pinakamatarong o pagbuhat natog matarong mga mahalamong tigpaminaw mga kaigsonan mo na ang biste. Kinsa niya? Gisaluban po mong sapatos, ngita gitsig sapatos. Sabi niya, sapatos po na nga mahilis bang tikod sa mas iya ha. Sige, soroy-soroy. Aron pagpasabot sa mga tao, pagpabase sa 10% aron na ikasweldo niya. Nadugay soroy-soroy, nahilis ang tikod siyang sapatos. O sa pang sapatos sumala sa Biblia, Brother Ronnie?
Okay, basahon na po nato ang gihatag nga pagpahayag sa Biblia mahitungod sa sapatos dinhi sa Episo kapitulo 6 bersikulo 14 ngadto sa 16 or sa 15 lang. Nga kapitulo og ani ko mabasa sa Biblia ang Katoliko nga adunay Imprimatur Julio Cardinal Rosales, itambayongan sa mga Protestante ug Katoliko nga scholar sa Biblia. Sa Episo 6 bersikulo 14 ngadto sa 15 ingon ini. Busa pangandam kamo o gamita ang kamatuoran ingon nga bakos, ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan, o ang kadasig sa pagsangyaw sa maing balita sa kalinaw ingon nga inyong sapatos. Kinideng sapatos si Pablo may mo explicar ani Reverend. Gingon day ni siya nga sa pagpahayag nga gingon nga kadasig sa pagsangyaw sa maing balita. Kini pagsangyaw sa maing balita sa kalinaw. O pagsangyaw sa maayong balita sa kalinaw, mga mahal namong tigpaminaw. Kanang balita ba nga dili magubot? Pero sa ilaha nganong di ta magubot, mayong balita bagod ng si Cristo Maus Miguel atong ipakita berone kung unsa ka maing laki ni sila nga mangita og kuan ba bikel pero di ay sila ra mo ay nagkabikel. Kining Hesus Kristo bradrone sa atoa sa pagtudlo ni Master nga giingon niyag piki kanas Kristo mora na si Hesus, si Hesus Kristo. Pero kana si Miguel mora na si Michael. Michael o Miguel, pero kanas Miguel nga maos Michael dili na maos Kristo, pero nila kay kana si Miguel anghel na pero gipangitaan ta niya bradrone nga ay asa mabasa nga si Miguel anghel na asay rason ni Mitchell Bendelio nini bradrone nga wa gyud ay siya makabasa nini unya pastor man ka nini Hesus Kristo pero nakita naman nato nga pastor ni sa propeta nga si Ellen Goldwhite nga nanagna sa mga bakak bradrone. Okay, atong ipabati ang tingog ni Mitchell Bendelio nga nangita siya asa kuno mabasa nga kini si Michael Anghel kay ang ilang munggong paghubad nga kini si Miguel or Michael maos Kristo ni atong ipabati ang iyang tingog. Dili day ang ilang pagtuuba kay si Michael kuno Angel ay asa mabasa. Si Michael kuno Angel ay asa mabasa. Mo na ilang gibuhian ni Bendelio Reverend diri kanato nga si Michael kuno sa atong pagila Angel asa kuno mabasa. Oh, kay ngano si Michael sa ato kuno anghel man kuno asa mabasa kay ang ila si Michael mauman si Miguel mauman as Kristo kay do na may nangutana nila nga si Richard Rimoho ato sang ipabati bradrone. Okay, niya ang tingog nila sa pagtubag nila nga mahitungod kang Miguel nga kinis Miguel Kristo ni sa pagtubag sa pangutana niya. Si Pastor Bendelio na ako'y pangutana ang mga saksi ni Jehovah nag-ingon na si Michael, Archangel or Miguel maora daw na si Kristo. Mao ba po na inyong pagtuon sa inyong doktrina palihog kong tubagan ni karong Domingo kay nagdaghan min na Mateo naghulat sa imong tubag si Richmond Timohon ni salamat dan brother. Okay, salamat kayo. Ang pulong Michael usa ka na ka Hebreo nga ang kahulugan na the same as God. Sa Biblia mga kaigsonan si Michael the same as God walay lain ana mao si Kristo. No? Mao day rib nga nangutana siya dinhi natug asa kuno mabasa nga si Miguel anghel kay ang ila deng doktrina si Miguel di ay nga mao si Michael maora day kana si Kristo. Na tanawon tag maayo ba ni nga sapatos bradrone sa kadaitan sa balita sa kalinaw. Nakaron sa Biblia si Miguel mao ba si Kristo bradrone o ang ato husto ba nga si Miguel anghel? Nabatay Biblia nga ilang Biblia ikapakita kay ingon siya asa mabasa. Niya ang tubag namo asa mabasa nga si Miguel anghel ni ang Biblia ninyo mo'y muunay. Tatak Seventh-day Adventist Holy Bible. Judas kapitulo 1 bersikulo 9 basahon nako. Apan si Miguel ang manulunda nga punuan sa iyang pakiglantugi batok sa yawa sa ilang panag-ilog sa lawas ni Moises wala gani siya mangahas sa paglitok og mapas si palahong hukom batok kaniya kundi mingon lamang ang Ginoo magabadlong unta kanimo. Klaro kay Reverendo? Si Miguel giuna pagyud ang manulunda nga punuan. Nakaron unsa man ang inyong sapatos? Ha? Sa balita, husto ng sapatos. Nakasapatos lagi pero wa day tikod. Nakaron sa bag-ong tugon gibasa nimo bradrone sa daang tugon bradrone giklaro ba nga si Miguel dili maos Kristo kay manulunda ingon siya ay asa mabasa
Sa daang tugon, basahon na po nato, giklaro gyud nga kini si Miguel, dili gyud si Kristo kay si Miguel anghel or manulunda. Munang uwaw kayo oy, Pastor Bendilio, mangutana kag ay para nila ba asa mabasa nga si Miguel manulunda? Ginabasa na nato sa New Testament, altas Old Testament. Unya, kay ingon siya nga, unya, gisapatusan mo. Basahon ako sa Daniel 10, kapitulo versikulo 13, kama 21. Gingon sa pagpayag sa Biblia. Gibabagan ako sulod sa 21 kadlaw sa anghel nga prinsipe sa gingharian sa Persia. May gani kay mitabang kanako si Miguel nga usa sa mga dako-dako sa mga anghel. Si Miguel dako-dako sa anghel. Sa 21, apan suginlan ko ikaw sa naisulat sa basahon sa kamatuoran. Walay lain katabang ko sa pagpakig-away kanila kundi si Miguel, ang inyong anghel nga magbalantay. Busan ngutana siya asa mabasa nga si Miguel anghel o nabasa. Judas 1:9, Daniel 10:3 si kama 21. Sa mga mahal mong tigpaminaw, ato nang nakita kung unsa niya ang pagpanabot na husto man ka siya sa pagpanabot. Dili ta makalaom nga siya magsulti, mag-interpretar sa husto kay nakita na nato ang sistema niya nga si Miguel gihimo niyang si Hesukristo. Mao na nga nagiyon po siya gisapatusan ba kuno gibistihan o gikupuan ba kuno sa Biblia ang kupo o biste mo nang pagkamatarong o niya ang sapatos pag wali sa mayong balita sa kalinaw. Mo na mga mahalamong tigpaminaw ang singsing patik o ilhanan diri sa amoa ingon nga nabag-o diha sa pag-alagad sa ikatulong hugna nga panahon sa Espiritu Santo. Miabot naman ang panahon sa ngalan na lamang sa mong magtutudlo, Master Tomas Dionio Sr. kinang inyong alagad sa kanginan Ebanghilista Reverend Charlie Eugenio sa kalasab sa kauban nga Ebanghilista. Kinusabang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.